ay pasana ang kusoban. Gikinahanglan kaya ang makagbata sila sa ilang pagkatulog. Kung sa imo nagyan, ilang magyan, ugat lang ang imo nagyan. Kaya papasan nila, gihimo kanilang daotan. Pama Jesus, sa tinuod lang, lalo ay biyag ko po sa imong gigamit. Karon makasabot sila nga dili di angay nga magsalik og seremonyas, mga revolto og imong gibalaan, mga pulang sa masorasyon. Di ba usa ka na kapag-antos? Usa ka na kapan sa pag-antos? Kinahanglan kaya nga mamatay pa sila. Dili pa man. Sama karon sila itabo na mo din. Gusto na akong tabangan sila. Gusto kong tabangan ako ang mga pari, ang mga kaabak, ang mga tao na gamit o mga orasyon. Kapaniingon man ka sa masimansumbing kay Juan, kay Pedro, sa makarasong isa. Wala man nakita nila ko ang akong gugmak nila man. Wala man nila nakita ang akong gibuhat. Wala man nagpasalamatan ang akong pagpangaliupo aron maayo sila silang mga sakit. Wala man nagpasalamatan ang mga pulong haron sila mabalaan. Sa tinuod lang, Ama, di ba ilata ning kaakuhan? O anak, magigibadlong ko sila kaniadto. Apan gusto man sa tao, papat yun ang pulang. Pinaagi sa walang pagbuhat sa ilang mga sinultihan. Mubalik sa naandan. Seremonyas. Padis-dis. Kinahanglan matuman yun ang naas balang kasalatan. Ngabuhian yun ang pulang. Tama, Aman. Di ba? Sa mga teleserye, magbuhat o mga drama, aron makasabot, dili ba? Tama ginanas pala ang kasulatan, no? Balaan yun ka man. Ikaw ginang labaw, ikaw ginang tinuod nga magtutudlo. Kaya na mas balang kasulatan nga magbuhat-buhat po istorya aron makawali. Kining akong gibuhat karon. Di ba sama, gibuhi na ko pag-usap ang mga tingog sa mga propeta. O anak. Di ba nakaras balang kasulatan? O ang papasisas mo. Nagtukulog to rito pong sa langit. Di ka na ako. Sarang sila. Sama ka mo sa misilod. Nalipay ang misilod na. Magisulay. Nasayad ako. Anak ka na sa mong kasang-kasang. Kapan lisulan ka na sa tao, masabton sa tao, kung sila magpabiling sa naandan nilang pagtulunan. Kaning, Papa Jesus, mga tanap ako nga. Pero, dili mo ko kasiguro ko, usay magsulti ko. Ganun, musunod gani ko sa templo. Kini kong balay paulayan. Di ba man tinukod man sa espiritu, dili pa? Kaya dili man akong pulpito, dili man balaod na mo, dili ba? Kaya kung balaod na ako, ako nagpataas. Tanan na akong desisyon. Ilang tumanin. Di ba balaod ka na ito, ano? Nga naman, Papa Jesus. Nga, isog mo yun ko mawali. Ako abiyang sayang ko ng magdari ko sa gawas, di ba? Nagkumpitsya ko, joke lang ko sa ila. Gusto na ako nga. Inanaon ako pagsulti ba parang kaning mga taga-sugan po, Papa Jesus, no? Ino ko, grabe. Wasak man kayo. Pero di ko kapungong sa espiritu. Dili.
isultigin na ako ang tinuod. Anak, wala ba ka? Nalimot ba ka sa imong kingan? Ingon ka nila. Nga ang mga palang hait umutulis ko sa mga tao. Nagpakaroon. Gusto na ko matabang nila. Gusto na ko matabang sa mga palit pagsulti sa kamatora. Sa mga pastor. Sa mga nagawali. Sa mga mananamban, gusto na ko matabang. Sa mga doktor. Sa mga abogado. Apan wala mo ko ipasigar po. Wala po kayo parbigat. At nasay ba ka lang? Iba na pa akong masalan. Kaya wala di ka nagitagahan sa imong gikinanglan. Pasala ka pa ba, Jesus? Pasala ka. Nangayo ko ni mo kanya ito. Pasilasap ka. Wala kay salalang. Gusto lang dati ka. Mapasaptan. O nakasapot ka. Kasapot ka. Kaya kung tagaan ko ni mo. Ang mga tao, maghangad na po na ako, di ba? Dili na matuman ang balaang kasalanan. Kung kinahanglan. Sila ang muupil. Sama ni Abraham, di ba? Kagibuhat sa nanal na pagkalanan. Mangayo naman daan sila. Huwag inakana po. Huwag sobra pagani. Baba Jesus, unsa ka no? Umabot ang panahon na imong ipakita na ko, mabudahon akong kalibutan. Mubuto ng mga nuklear. Mubuto ang mga balkan. Mubagyo. Mukilat tadla sa kalangitan gikan sa sagbanan. Unsa kay isulti sa mga tana. Pabisan ka ng mga pagsulay karon sa espiritu. Kalang gipasis. Nga disgrasya. Gagmay mga libang. Murag ikaw may gibasol. Sige pag-ayop ka niyo, di ba? Diyos ko lang. Ginoo tabangin niyo. Yan nagilak. Gusto na ako sila mapagsis pasapton. Sa kanunay kong giingon nga dili madungog ang pagampo kung ano na tayo tayo sala. Kinalang mo tuman kita sa ilang mga suko. Sa imong mga suko, di ba? Aron bisag dili na tamangayo ka niya, tagaan tayo. Nakasarap ako, Papa Jesus, kung wala sila interes ng mga punungan. Anak, sultihan ko ikaw. Ang magtutala, wala gatulo, sana sa otoridad. Wala sala. Sa iyang mga gituluhan, kundi makasabat. Kaya wala man sila namin ako. Dili man sila interesado sa mga palang. Basta nga, Papa Jesus, nagsultir ako. Dili ko makaluwas kanila. Ako naman po nang isulti nila. Nagsulti lang ko sa imong tinako. Gibuhay na ako pag sa mga espiritu pinagin ako. Di kinahanglan gid akong isulti. Ang mga tao na maalam mo gusto ka na ako, muduol ka na ako. Magpaabot ng ko nila na. Apan, anak, nasayit ka. Magutan na napod ka. Kung kanusta nga pala. Bisan ikaw, anak.
Dili angay na konsultihan. Kaya nagpabilin pa nimo ang gugma. Gusto pa ka mo pasan silang cross. Inulong niya pag-ayaw na. Ang masunod ka na ko. Sa akong mga tanang. Bupasan sa cross. Magpakamatay. Musakripisyo. Magpapas. Mulagad. Apan ka mo. Nakatuma na sa pag-alagad. Nagasakripisyo na. Ginawdaw na ka mo. Giinugdotan. Gibebiyay. Bisan ang imong kaay, wala nila nakita. Nagkapanambal ka na. Nagahilak ka na. Nagadagoy ka na. Dili para sa imong kaugalingan. Para kanila anak. Nibiyak ka na. Sa kalibutan ng mga batang. Di ko santi ka kanya ito, dili ba? Oo, Papa Jesus. Oo. Nagmahay pa ba ka? Wala. Wala ko nang mayaman. Wala. Ang ako lang na. Nalata ko ikatag nila. Pagkapasigan punta ko sa kong kaugalingan pa. Para sa kong anak. Anak. Ayaw. Ayaw pagpalit sa naandan. Ang gamiton sa espiritu mo biyang sa kalibatan ng mga batang. Kaya mo balik ka sa kalibutanan. Kaaway ka sa Diyos. Oh, Papa Jesus, basila ka. Kaya nakasabat ko. Kaya naman nasbala ang kasulatan. Ang kalibutan ka rin bilin na niyo. Ang may gumahan sa kalibutan kaaway sa Diyos. Malaman ka na. Malaman ka. Di kinahanglan gayon nga naagi sa otoridad. Ang balaang kasulatan mo'y basihan. Aron maghusay ang mga tinakaw sa relihan. Amen. Usahay ba? Naglipo ko sa mga tanga. Kanaganing nagsige pagbato na ko. Kasagaran na ba? Ako ison, kung dili ako ison. Ison sa kong sawa. Ako ba ison? Lalo ibenta ko nila, Papa Jesus. Kasi ako, nasige pa ko pangaliw ko para kanina. Anak, wakay sa naminaw lang kasi yung kasi-kasi. Salamat sa kanya. Nga naminaw po ka sa espiritu. Bisan sakit sa imong kasi-kasi. Ang pagsulti o mga lala na sinultihan o hait. Imong isulti kanila. Nasahin ako. Nga dili mo gusto. Kay sakit yung tinis para sa mga taong kalibutanan. Mga pa, Jesus. Mga asa ka tama na mong pag-antos na. Asa ka tama na akong pagpanudlo nga wala di. Ang kasagaran na minaw na ako. Nagbalik-balik lang sa pagpapalala. Asa ka tama ng kapanahon na naman. Wala ba ko na matana ni mga kabasi kasukan na po ko ni mo. Gitawan nung ako ni pagsulti sa kong kakalingan pa. Anak ka na. Sa imong kasing-kasing. Ang buti pa sa katawan. O anak. O. Apan gusto mo gana kong madungugin ninyo. Gusto gana kong mapro. Anak. Adunay gitagahan. Nga adunay mga bisyan.
Iyatag kanila. Ado na pinakatuki nga makalibutan na sama-sama sensya. Di ba ado na may mga magtutulog sa kalibutan ng anak? Ado na po yung mga pare. Ado na yung mga pastor. Ado na yung mga abogado o doktor. Apan nagaba silang sa ilang mga kaalam, mga kaibalo. Nagatuan lang sila sa kalibutan ng mga bata. Kalibutan na lang ang ilang pagtuhan. Apan ako o ikaw, wala nagatuhan. Wala nagseminar o naghatag og nanudlo pa. Kaya ako ang Ginoo, ang Espiritu. Mo'y magtalaw kanimo. Salamat ha, Papa Jesus. Salamat. Dako kay kong salakan niya, tadilog na. Nabira ko sa kalibutan na, ubog ko pa. Wala kasalanan. Ana pa man sa kapanahonan kaniyanta. Mabugatan po ikaw. Kung wala pa'y mga pagitaba, mga kasakitan, mga linog, bisan asang lugar, mga gera. Igsoon batok igsoon na kig-away pinagi sa pagtulanan. Nasayad ka nga. Nasayad ka. Kapag nagkatigulang naman ko. Ang anak ko kanunay diri mga tigulang, mga edad-edad na. Wala yung mga batanon. Papa Jesus, gano'n man ang babae, mo may kasalanan na maposes. Mga tanak ano, nakabalo ka na ni anak-anak. Ang buti pa sabot, kay dili gud bagay no, ang babae na magwali no. Mo naman ni noon ang nakakasagaran sa siman, di ba? Pwede na siya. Kasi lang, katimbang lang sa lalaki. Namo ko na sa balang kasulatan. May mo inong tinulog. Kaya mga laki noon, wala man nagsulti sa tinuod. Kasagaran na sa siman, Papa Jesus. Mga babae, labi na yun sa katuloy kong marunan. Nga mga tigulang pa dyan, no? Katong naka-retire na, di na mapuslan. Wala nila po yung magtuon nila. Marang naiyayakaan na. Hindi sila na naibalik-balik. Anak, tama ka na. Tama ka. Ang akong mga apostolis kaniyanta. Oo, Papa Jesus. Oo. Ang problema na po na niya, Papa Jesus, no? Kaya basic. Gamit ni mga kumbaba. Hindi madungog na po din nila. Basta wala ko sala, ha? Wala ka sala. Ikaw may mabuhat. Dili naman po ko po magpugong nila. Magpili lang doon sila kaso. Dili manggukunin mo kuhaon ko ng patson ko. May ikaw yung magkuha para hindi silang pagitaon ko nila, paminawon ko nila. Ikasagaran ang garbo sa tao, Papa Jesus. Ang katong patay, mapailang pagilak-kilak, mapay pagpaminaw. Pero mo lagi na pong panahon. Taas na kayo sa katuig, malimot na sila. Makaya ka na mo, Papa Jesus. Isang mutabang pa lang uban na mga nagbalaan ka ng nindapig na ako, mutabang pa. Makaya ka na ako kung kuha ka na nimo imong gibalaan. Kadagan maging salawayan. Gigamit may noon na imo sila nga lang doon. Nagpasigag buhon na noon. Nangamahan pero dili mo timan. Nidaoton pa tong nalagatiman na nagamit ang mga punong orasyon.
Ila po iyon nga kanak ko no, dautan. Nga sila kung sila kayo sundod, sila nakihatag na tanan, Papa Jesus, di ba? Takaan sila no, sibat mga di daya no, pag umanday. Grabe po ng mga tao, Papa Jesus. Butal yun dahil kayo, butal yun. Tungod na po sa kanang balaan. Kada naging balaan pa. Kanangol ka lagi seremonya sa kasal. Nakasala sila, Papa Jesus. Ang mga pare o ang mga pastor. Anak, wala na kailapat ni anak. Wala na anak. Kung malaman sila, kung samtang na napasil sa kalimutan. Pinalang mag-antos sila. Sama niya. Nila sana. Bugan-bugaran. Biyayan. Muagi pa silang inon ng buhang. Kinalang magsakripisyo pa sila. Kinalang mag-antos pa sila, magpasan sila sa cross. Kaya musunod man sila kanaka. Nagkaon na sila sa pan, sa pag-antos. Wala. Mag-isgot na po ko anak, papajiso na po sila garbo. Ngayon na po sila nga. Kinsa ko. Basta wala na ko ilawat papajiso sa. Ako na rumang giingnan ako mga tao. Basta dahil na sila. Ayun na sila debatihan. Pero sa akin, manghugot siya po. Pero pagkasabot mo ko Papa Jesus kay malaman naman po rin ang mga naan din na gusto ko din na isulting ng kay Balo. Wala man yung problema Papa Jesus no? Ano? Ang tinuod ka sundalo kinalang bulakan sa iyong makasundalo. Sama ka nima. Nilaban ka kanaka. Ulag pa uliton ka kanaka. Nialagad ka kanaka. Ug naminaw ka kanaka. Nibiyak ka sa imong kalibutanan. Mausap. Ang mga tao nga nagatuo ka nima. Kinalang isog sila nga musulti ug ikaw. Ang ilang kanunay. Nga gamitan. Aron madungog nila ang tingog pinagi kanima. Kaya kung miingon pa sila, nga wala anak sa tao, wala tao nga gamiton sa espiritu, dili sila maghusay sila mga halilihan. Mga lagi pa ba, Jesus? Nakabasa ka na sila sa ingon nga, ang templo sa Diyos ay inyong kasing-kasing, duwag tudong, mag-isot, marag wala no. Kanapong paingon nga, bantayan nyo ni ang mga mili ang magtutudlo. Kini mga tao may manulti, o mag-away sila, mag-ilog sila, adlaw, pagkaon. Diba nahanas Biblia, Papa Jesus, no? Kay, magdebate noon, wala na nag-isgot o kalawasan. Wala na nag-isgot o Biblia. Nag-isgot, mayroon silang mga pulpito, o ilang gisgutan, ang unang simbahan, mga founder, mga naman na. Isa to pa, gusto sila mamatay. Yung problema, nagpatasan na yun, Basa pa ba dito sa wala na ko ilang kota. Pero kung doon sila din o magpapandong na ako kasi makabot pa mabuhi mga pinili umaminaw lang ako. Kaya ang salat dahil mo isunugan pa ka Jesus. Ang garbo dahil mo isunugan. Huwag ang kakong na. Ang pagkamapaytasan. Wala mo punang iba. Huwag ba tinagtarong mo pa ka Jesus man. Yung karoon na baguhan man sila. Sa akong gibuhat kay wala man yung pastor o pare na yan. Nilang. Kay ilang giwali. Mga libro. Kinulit. Pulpito. Ilang balaod. Mga din ang ingon nila nga. Mga sinugo. Mga na sige nilang ikaan. Ilang gawitan na silang sinugo. Silang pinili. Silang anak sa Diyos. Nga ako pa Diyos lahat, no? No? Dili ko anak sa Diyos. Dili. Kita ng tao, di ba? Imong mga anak. Nga. Kato lang. Nito man si Musugo.
O niya, katong libakera, katong mapaytason, igamit yung kabalaan, wala nagpa-Diyos-Diyos, o siya lang sinugo. So, wala yung ingon na, nakabaro sila silang aman. Nabasa na nila, Papa Jesus. Anak, dasay ako ng kabalo ka. Oo, Papa Jesus, oo. Nakakita sila na pabata-bata. Nakadungog na pabungan-bungan. Kining Papa Jesus ba? Ako narabaning kisulti nila ka. Makapangaliw po ako nila. Kani nakakita na bukos na akong kamot. Maya ako na. Tanan ka ng himala gani yung mga ilang gisulti-sulti nga naghimala-himala nga wala ginakita sa nagsulti. Ya, makita man rin sa ko ha. Sayang ako mga mata. Kalayo, manana. So, kana nakakita pa ba dyan sa wala nagsulti nga nagsaksi? Baka sila. Anak. Kung nagabasa sila sa balaang kasulatan. Budahan ka itong dito. Wala nakakita. Anak. Wala ka ba Jesus ko may lang. Ilan ni magalan ba? Kasi masuko sila na ako. O ka, isog na sila musulti. Nya karon. Isog na sila musulti. Na, katong mga tao. Nga napasikarbo nga sila makaluwas. Wala nino sila mga tao. Matuman itong naas walang kasulat pakaunawan sila. Anak. Kung magpaabo sila. Kaya na ako sa ufas. Magpapandong sila kanina. Mapapas ang tanan. Na. Ano problema? Tama, ginagaingan ni mo sa balaang kasulatan ba? Masayon pang kamilyo mo sulod sa lungag sa dagom kay sa mga dato sa mga mapaytasan. Ang dato ka sa karama, kadang mapaytasan pa Jesus. Dato naman, di magina mong mapaytasan kung kabas. Dagan pa na mga kabas anak. Nga mula ba pas mga adunahan. Tama. Sorry, Papa Jesus. Nahapan. Na magani walay kaalam kay balo gani sa dinhi sa kalibutan ng mura pa hinog labaw pa sa abogado. Nasayad ka lang. Kung kinsa ka lang sila. Walay kasaysayan. Walay binuhatan. Dili ka ni nag-alagad sa simbahan. Una ka simbahan. Kanunay sa tawahan ng simbahan. Huwag kalimutan na. Mao pa'y nagsipsip sa amahan. Sa ilang amahan. Mao ang pare. Apan ikaw. Adunay kasaysayan. Lagi po ba, Jesus? Kasala-sala na ko. Anak. Ang imong gisulti na as wala ang kasalatan. Ikaw nagpapasa. Matinood nga magpapasa. Apat sila wala sa balaang kasulatan na ilang gisulti. Mo ka na ang buti masapat. Na nagpatudlaw sila. Nagpasipsip. Mga nahulga sila sa ilang mga balahan. Bisura nila ito ang Papa Jesus mo. Kanang nakaka sa taas nga magpaubos ka. Muagi gid ay kaghalok sa iyo ta. Muagi gid ay ka. Muagi gid kag masakiton. Kabulahanan, makabos. Kaya kung kabos na ba, maminaw na Papa Jesus no. Kung magsakit po, maminaw na po sa pulong sa Diyos. Ang problema. Portin naghanagit. Tama gid mo Papa Jesus. Katawag ng pangutana kaniya. Kung tagaan day ko ni bulawan no, tagaan ko ni mong kwarta no. Wala makabanti. Di naman ko kinanglan. Nga mo dawat sa mga tao nga imong gamiton. Nga nahigugma o nakakita, makatag din ako. Kaya wala mo ko kinanglan kwarta, di ba? So, dili ko malipay. Kung dili ko malipay, wala po din mo ikalipay, di ba? Halimbawa, naisama ni Ezekiel, na dato. Kanya nakasabot na ako, makatag din eh. So, di naman ko malipay, anak, ay. Tanan, asa ko, wali, mulakaw, hatag na naman ako. So, dili po ka malipay. O, anak. O. Kaya na, sa wala ang kasalatan ako, Papa Jesus, sagot ko. Magamit kag tao para matabang.
Malaman ka na. Malaman ka. Kaya maghatag ka nimo. Wala na ko na nagbayad. Nga nalipay sa pulong na ilang nadunga. Pasalamatan ko. Apan kong pasalamatan sa tao, dili na may pasalamatan. Kaya nagpakaroon lang ka na. Paliton ka nila para dili mo silang kadlangan. Gusto ng daigdaigan. Gusto sila ang himayaan, dili ako. Gusto silang sila ang simbahan, dili ako. Ug pulihan nila ang lingkuranan ng pinasidunggan. Sa pinasidunggan dili ba? Karan. Umabot din ang kapanahan ng anak. Panimaslan ko sila. Ila kong ipasidunggan. Kapanola ko nila. Gituman ang akong mga suka. Kung nagbat-buat sila laing balahan. Kung nagbat-buat ang mga revolto, ang mga pagta, mga Diyos-Diyos. Kung dito ka mo pampun o paludon sa dili makasulti. Kaya ilang ipasikarma. Wala. Tanaw anak. Ang mga tao. Ang mga kipusis sa iyong mga pinulungan. Di ba dili sila kapawa? Sige sila kiyaw sa akong mga pangampo. Musip-sip pa. Kang Maria. Sa mga santas. Apan wala sila nagsantos sa mga buhat sa ilang gipangayuan ug tabang. Anak, Papa Jesus, nanas pa na ang kasulatan. Sa diyang ingon nga, kung sa imong sila, sa inyong paggamit sa kumbala, tama ka. Tama ka. Gigamit nila ang mga taong langit na ang nagbalaan pinagi sa pagsulti sa balaang kasulatan. Isog sila nga musulti. Gigamit nila. Kung dili sila mubuhat sa ilang mga binuhatan sa ilang mga gisantas, aron makasabi sila. Magbuhat silang mga revolta. Aron makaginan sa Papa Jesus. Kana, perting di sa Papa Jesus. Kung kana, ang kanunay kong isulti. Musukogin sila ani. Ingat pa sila, dili na mo ilang Diyos. Pero ilang prosesyon, ilodloran, ipistahan. Ako pa kasi sa naglibot ka. Kung manghangyo ko ni mo ma-extend ang kalibutan, basi, wala na ko'y tao sunod. Kasi ma-spoil na po sila. Kaya kung mingon po ko ni mo, tumana na ang laglaga na, karan, nag-ulpot ko. Labi po kayo mga anak. Nagpa-eskwela pa ko. Na makita pa na ako malipayan pa ang tao. Makita pa na ako puting kutsaka pa sila. Tatinawin pa ba, Jesus, wala ba ako nagsuko na nila kung sa sugaror na nasa naman sa sugar. Inuhan ko na suko na nila. Bisa ka ng disco, mag-save-save sa disco. Kung suko na nila. Pinana ko kung nakasapat ang ko. Pero ang problema ba? Dili yung ko makalimod sa kong paugaling. Sa liang-liang ako ni mo, hindi na ko malimod. Dili na ko pwede nga daikon sila, inon ako sila. Malangin to, okay na. Pero sa tinoon, gatago ko. Tama, gini mo, ingon yung mga Jesus ba? Ang maalaman lang makakaplag. Ang mangita lang makakaplag. Ang magbabasa. Matinoon, magbasa. Papa Jesus, bigsulti na laban ako. Galing sa seremonyas nila nga ang patay. Nang iputangan ka yung Biblia nga patay, di naman nakabalong mabasa. Kailan mo na una nga ang Biblia na ikahong Papa Jesus. Mga rosary na ikahong. Kung saan pagkahong ato Papa Jesus, kaya nag-blessing mong po to dito. Walang puti katungod mga ayo, kaya nagbuhat mo po. Dili maayos sa kawayan, di ba? Pero nga nung magamit mo na nila pa man na araw. Anak. Basado ako nakabalo ka. I'm sorry.
Kaya dito mo ka sa tong daw tandi man ka gustong tong daw tapat yun. Wala nga, pwede ba kayong piniton? Sa ngalan sa Diyos, pahawa. Sa ngalan ni Kristo, pahawa. Sa to pa, gamiton pa ka, parang tagaan pa kapanahonan, di ba? Wala na sige kong sulti sa mga bata. Ano na yung proses na dito. Ikaw mo piniwan ako, mapasagdaisin. Paggamit ta sa kan. Ang gusto lang kanimo dapi kanimo. Di ba naman na wala ang kasagat. Kasadatan ng kanimo sila nga. Ginoo, kung magtutudlo. Ato ba itong kauban, nakakapahawa, masilang yawa. Di ba? Na. Nabasan na papasusunod, pero wala kasi kasabot no. Yan na ingon na yung dito sa mga apostolis na ang gusto kanimo, dapat kanimo, ang dili gusto makipat. Nabasan na papasusunod, o ka, gibasa-basa lang. Parang gamiton silang walaan. Walaan. Kung sa kakumpatan mo ba, Jesus? Ngayon lang ko nino nga tapusan ng kalibutan o ka ngayon ko extend nyo nga ngayon na po na sila malaki nangamatay na lang mo mga kinakanan mapagyapan ng matang sa kalibutan yung ay ko yun sa tuyo nila kini sa pagtaga sa di pagtaga ni mga butang ang kalibutan kanyan to di lang daw sa naantas na bigyan namin sa kanang katabang sa simana mo dalay sundon sa mga katabang pamilya ko daghan unta kayo manimba dito nadaghan pag kayo makasabot yan ka na nagwali ang tapapa Diyos ito kung Biblia tayo nagwali no pala sa kong giwali no dili sila kaugaling ang pagbuot no pagbuot yun mo ba ano yung otoridad yun sila kasi daghan utang mabago daghan utang manimba ang tanila Papa Diyos no di wala masaya na alam mo na, dito kay Sisa, wala siya kabalo, kung makasabot ang tao, siguro wala na sila balaon. Sila akong ganit din eh. Wala ko nang gayon nila. Kalau yan, sa ginawa po mga Jesus, mga atang ng mga tamalan, 20, 50, sa ibang ko, Jesus, maunaw ako. Dahil sa mga hatag, mga 100 na sila yan, kita nun ako. Katag, yan, ulang man kaya ako amang pong gamiton sa akong pagwali. Sa iyong gasto ko, pero, sige lang, Papa Jesus. Manghayot lang gusto ko mga anak. Akong asawa. Ay, hindi man ko maulaw nila manghayot. Ay, nakasabot naman sila na ko. Ay, kung nakatag na ko, gamiton ako. Kaya wala pa sila nagawali, di ba? Wala pa sila nanulo. Nanulo man sa mga kalibutan nun. So, makadawat po sila. Wala nasaktan. Nasaktan nila. Kaya ilang balik-balikon sa pari sa mga pastor ilang mga pulpito Baba Jesus kano sa paka nga gamiton ni mga anghel na yung mga pastor nga mo ani sila diri karong madugangan ni kano sa pa sila makasabot nga dili ko mangilog nila nga pastor dili ko mangilog nila nga pari kay ilang kakwa di ba bunyag lang nga kasal ha kaya noon, anak, nabunyagan lang ka, mamatay ka, kung mamagari kawan ka niya. Yan ako, ikaduha. Tapos, espiritu, pantong lang ko, kaya naging mabiling buhay. Na naman, tanas balangan ka sa tatan mo ba, Jesus? So, basta, ako, aliw po lang ko, hindi mo. Tapos, hindi po ni mo ihatag na ko. Hindi mo pagbuot na tungan. Say kani man tingala kani ko nga say mo kay ko kay matabang ko to binako nga mayus ni sa konto pa man sa bakal dili ko ning taga pare atong ning sulod kay ko sa among apin mo adili naman na among simbahan kay naluay manggod ko pa Jesus tong lalaki ba nakabalo ko kabalo ka sila man kong pamilya dako manggod na sila gasto sa simbahan yan ang hangyo manggod sila ko yung atong isapod kung pare pod na ko abara dagno sila sa naglabay na ko ana ula ako ay itong gipasalamatan Papa Jesus kay bandi na ako to sila di ba gilawat to na ko wala na yan naluay mo ko niya Papa Jesus kay tabangidong yan ko niya mo makonsa na niya na sila ma-offense niya na sila ng mga kaabag na may insulto niya na sila na ilan niya kung kasabaan ako man to niya silang do na konsensya mo Papa Jesus mga ito nangayo ko niyo Papa Jesus ako na lang silang tabangan di sabi ko di ko rin tagaan katungulog ka o matagal
Gulpod ko. Ako ulit pakita ang mutabang ko. Bahala lang dili magpante. Yatag na nako tos kabag para po pasikat po sila Papa Jesus. Baka dagang pumanimba nila nga makapahawa po sila. Yaguon minoon ko kasi seremonyas may noon lang. Wa mga igido. May mot pagkali ko. Manalipay pagkali na atong pastor Papa Jesus. Kasi dugay kay at least nakita gid yung pagpaning kamot. Kaya isa nagsigig paabog-aw, paso-aso. Sa seremonyas na. Wow, nag uban, asin, luya, di ba kalibutan na Papa Jesus? Kasi pagtuon nila si mo ha, ulay kahon. Balik nga sa kalibutan na. Sa'yo may mawot ko Papa Jesus mo. May mawot ko nga maglagot pa. Kaya nagsulti na gusto doon. Ay na mo balik na. Agad pa di mo mag-antos. Sige mo gumuksalig ka ng pan, wala makaluwas din. Di mag-antos, good mo. Kaya lang una ka ng pan. Para, mga tanah kung ano yung Papa Jesus mo, di pwede pa. Ikaw, pamatanong ikaw, kung dili pa ba sakit yung kasing-kasing? Dasay daw nakabalo ka pa, mas kaya na ko ni. Kaya na ko. Wala na ko. Usakuhan pa nakamove on naman ko. Medyo init-init na ko manunti nila. Sa amin. Kung agay giingnan ako, so, ay, din mo kung adto dito, kaya wala mamong ipangita na. Kasi pasangindan pa ninoon mo ka mo, nakasakita na. Di ba? Kung ano rin sila. Tagod silang katungod. But, sayo mga konting pakaluloy-loy, pupunuhay, luloy. Yung pamino, akong kabalakang pa ba Diyos, mamatay mo po, no? Kaya mapasaan man, masakripisyo man. Ibig ako, hindi na ako sila pagkasakripisyohan, ako lang, pasultion lang sa balaod nga akong gitudo nila. Di po mo saksi. Sa Facebook, dili ko, ako, tinuod yun ko, kay ako ginuison, ako ginagmatula po. Puti pa sabot balik sa tawanon. Alang gusto ko Papa Jesus ba nga, ako lang pakandungon, ako lang pasakripisyon, ako lang pawalihon, ako lang patambalon. Na, kumabot ang panahon, Papa Jesus. Madaghan mo sakit ang diri. Patay ko di ko kakaon, balik po to sa unang tag-alas 2 ko mamahaw. Gali pa ko. Sakit pa kayo kung kasing-kasing, kayo sahin kaning mga espiritu nga nagpakamatay sa unang, mukamit na ko. Nga tao biya ako makasasala. Bugatan po ko. Pero may kani. Anakan ako, permi. Salamat ako, Papa Jesus ha. Salamat sa Espiritu ha. Nasahid ako. May Espiritu lang naakan ako. Kung ma-reflect lang yung pagwali ko, panulupin namin ako. Tamang po ko dito. Anak. Huwag na itong mananaas pa ang kasulatan. Anak ko sa tao. Ali pa nila Papa Jesus mga ikaw na. Pero iman itong isumbingay no. Kaya ikaw man, anahan naman sa langit. Dala ko rin imong bukog. Kung bright ba sila, dala imong bukog niya mo balik pa yung kadri. Wala ba yung namatay nga ordinary nga tao datong bukog, di ba? Ilang una ba? Nga ikaw wala dito. Spirito naman diri. So magamit mo bukog sa tao nga tao pag sama na ko. Yeah, sa iyong kaliwat. Shoot, biya na kaya pa mo Jesus ma. Dili, di sila gusto mo matin. Gusto mo tanong. Sige ang Papa Jesus. Pasiluhan lang ako nakisulti ko nila. Sakit mo ka kayo sa kong kasing-kasing nga nahigugman tapos kalibutan. Gusto to na ko yung ubang na masakiton nga maayo pa pinagi silang pagtuon yung tuon nila sa hospital. Mga tikurang tuon ng hurot tinong ari-arian ni awayan tuwis anak. Gusto to na ko nga tuon ang ko. Nga mga doktor po sulti parang trabaho lang mga doktor niya tapos parang pag-ampo mo, pag binutan mo, parang kasi gamitan yung kamot parang makatabang mo makaayos sa tao sa kwarta mo ko. Mga abogado po. So, naglaban ko no, pero mga politiko po, nagsige pong sip-sip dito sa ilang aman-ama, nagwari kasi nagsige pong pagpasigarbo, kami hatag mo, kay maluwas na mo. Sige pong sip-sip dito. Dili po dahil sultian po sa nagwali. Papa Jesus, dili na ako isugatan ng mga pastor, kaya ako alam mo nagidadalagon sila ko. Huwag man ko tulobagon, kaya di man ko gibunyagan sa mga pare, no? Ako tulobagon nimo. Ang mga ilang kong sorry nila kay kung dito na ko, pirmi pare, may ko na sila, ibiramang nuli nga, binunyagan mo na sa pare. Porte, nung gabaan nino nila, no?
ikaw di ay sa una nagpabunyag man kaniwan. Di ba ikaw sa una nagbasa pa ka dito sa simana sa templo no. Tato pa. Tuon ta ka sa balaod. Ya, sila may nagpatay nimo. Yung ipag-usap mong gusto ni mong papadisas na itong adlaw ipapahulay. Karon balik na po sa patay ipapahulay. Nag-ilog na po sa adlaw ipapahulay. Katungpan, di maluwas ang tao. Ya, karon papadisas na tuman ka din gingon nako ba? Kung kinsa ka niya tumo, sabi ko, anak. Tama, dyan. Ipapatay ang pulong ako din niya. Karon itakwil na po. Wala ko'y biling ang bato. Wala ko'y bilig. Dili sa lampayan papadisas. Wala ko'y biling. Kailang una-una na ako mananambal lang ko. Kung na ako'y isulti nga parang ta silang kaagayon kung gusto ko padatuon sila, padatuon sa kaalam, mga kaabak ako at natudluan sila, mga katikis ako at natudluan sila. Sus, taas magkarbo, Papa Jesus. Dili na minun ko pasudlong din sa simbahan. Kiingnan ba ako sa kong gaw. Pasagahin mo gaw. Kamo ning katungod. Nga, dito, nagtambal ako. Naundang naman gani sa sakripisyo, dapat pasalamat sila na ako. Patay niya karon. Porting, maayan ako pa ba, Jesus? Kaya ako ara ba itong pagbuhat niya to ko, ikaw, di ba ka masugot? Sorry, Papa Jesus, ha? Pero salamat kayo, ha? Na, nakapaway po to. Yan, nagsulti man ko nila, Papa Jesus, kung mabalik, gusto ka nang, yung lang, misahan mo na sa pari man. Mga taong akong inana sa ligpista. Sige lang, mag-andam na mo, kaya basi mo wars, ni wars. Sagdaan po sa pari. Yan, karon ipadala po uban dito sa mananambal po, padala dito. O yun ay nag-antos itong mananambal, katong pari, biyaan mo itong nagpusis. Di ba ulaw? Ano man? Ay, hatag seremonya, sige po, bagol-bol po ng, yan ay nagwali na ba nga ang simahan ko no, balaan. Muluhod-luhod, mangani na sila pagsulod. Yan ano, nakasulod man itong yawa dito. Abi niyo, Papa Jesus, no? Pati nga, agyo na una ang tao. Sus, kung makasabot sila ani pa Jesus. No. Wala kayo ito nagsulti nga balaan tayo. Wala kayo ito nagsulti itong hostias balaan ka itong holy water balaan ka ng insinso balaan nga. Porti man itong asuhan naman gani. Porti naman itong basaan ng maslawas itong bindita. Di ba? Bisag gamay lang. Kung ako imong pagtuo. Imo nga ganin number kasi iba imo laging gunit kasi mo sidsid no. Papa Jesus, mana akong buhat, diba? Yan, gusto mo silang ikapikapon ako. Musunod ko dito para maayos sila. Yan. Kasi mahimot ko. Ang kauban ako diriya. Ako, kabalo na guys, malaman na. Panguman ako, healing ana. Ngayon pa sa, Norby, tamarir ko. Kasi makatawa ko, Papa Jesus mo. Kaya ilang pagtuo, kung i-priority na ko sila, maayos sila. Di ito, mas maayo pa di ay nanituo sila, gamay ang akong panahon hikat, nagatuo mo, pinatinakayo niya. Nabaliban pa Jesus. Okay. Adto sa tambalan, kung hilot-hiloton, yan dugay kay kauras, wala, nung pamaulan gani, maayo na sila. Kaya ito, kalimutan nun, na. Kaya ito, dito. Na ako, painom na kong tubig. Dito tayo pa na, nakauli dito. Pagkahit pa sa'yo, tumana ang sugo sa Diyos ako. Sugtian, ka kay, parang bungol man ka sa una, anak ta orang gini anak. Abot Papa Jesus. Gusto ba sila anang pulungan? Manin ko, anak ta orang gini kanan. Gini kanan itong lang. Gusto ba sila anak? O patyon kanila kanunay. Ang problema Papa Jesus. Ibara mo ka. Di makabakalimot. Porte, imperno nga Wala nga, di na ko isulti. Ang mga tao na sa imperno Papa Jesus kahit ilaling na misahan, nabay bulan, kung sa pa, pastor o pare, matanagon, na yung mga seremonya sa namatay, so kung ino na ko to sa impyerno, maulaw sila. Na dapat unta, malamon sila, ilang ulaw nga, kumusta ni tawhana, di ba ni papitas, di ba ni dalo sana, di ba ni libakira, hamak mo na, ingno naman, basta na isiremonya, tuan na siya, to sa langit, poras na magiday, kukuporas na makadaig diya, sa seremonyas, dili na kadaig kon sa Diyos. Nalakman ka. Papa Jesus, salamat ha. Salamat. Mupawal sa ako. Mupawal na. Salamat. Ang pag-wait na yung